1 year ago sa Lolong Pangilan Kamot. Ngunit dududa nga to Enero sa tuig 2025 since last year after 1 year ago. Kay karon ano man flop series sa GMO crime nang gisunsuon man day na ang imong bulok nga atong tuig 2022. Mura gyapon epetize ang probinsyano. E5 Pamilya Channel, Kapamilya Online Live, ito Z. Saan naman day na? Nga pag last year na bulok man mo sa lidas GMO sa Lolong. Ano mga buhaya? Saan naman day na? Dugay. Pagdugay na nga kog kamutis. Pagdugay na nga kamutis. Napay Malitbog sa Donlite. Napay Dalagget. Prakamos Dalagget. Karkar. Mandawi City. Slasyon, Luan, Pustela, Tanaw. Napay Karen Padugay. Nanong gisunsuon nimo? Kanang imong lolong is flop. Nga atong tuig 2022 o last year gibulok man nimo. Mura gyapon Batang Quiapo. Mura gyapon. Kaya ang vlog na sa gobyerno Mandawi City, Cebu, Philippines. Nano man gim flop, nano man gikuan ang imong buhaya, kana imong kang trucks lang kang Martin Mualdez og ni Saldico. Puro sa buhaya. Ang imong ang mga dilawan manan kanang House of the Crooks. Mo ni sikat sa mga buhaya all sarang taon nimo. Kanang GMO crime, madrama is flop ang lulong. Last 2022 nga pag last year is mura gyapon ang lulong is a flop lang gyapon. Bot imo GMO na unsa. Ano sigag ka na ang nga nimong lulong is flop mura gyapon Batang Quiapo. Gyapon since last year. Pagkuha ng labaw ratings, mura gyapon Batang Quiapo. Pagdugay kamutis sa Tudela, San Fran og Puro og isla sa may Pilar sa Camotes. Banga ni mo GMO since last year na to. Mura gyapon Batang Quiapo sa Kalam. Saramang ka? Kabut-bot man nimo nga unsa pa man ang tan-aw mo nasa TV5. Unsa naman tao nimo GMO ka? Ya, pag last year na nga mo nimong buhay o naka. Kay imong bulok-bulok ng GMO. Ala. Sumorto ha and goodbye.